Pwede nang makasulod sa Samal Island ang mga customer nga bata ug senior citizen. Apan ngadto lamang sa mga resort nga dunay staycation permit nga gi-issue sa Department of Tourism. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. 14 ka mga resort sa Island Garden City of Samal ang nakakomply sa requirements ug nahatagag staycation permit sa Department of Tourism kung asa mamahimo mo daot na ugbalik ang mga customer nga dunay kuyog nga bata ug senior citizen. Kahinumduman nga gidid-an kini niadtong mga bulan kano sa hilabihang taasa sa kaso sa COVID-19 sa Davao Region. Karon, gikalipay sa usa ka resort sa barangay Kinawitnon sa Samal nga makadawat na sila og balik og mga customer nga batag tigulang. Mas daghan na noon nagapabook ma'am tungod kay ang kasagaran jud guest namo ma'am naman jud mga bata family jud siya. Tulo ka higay na kunong napakyas ang pamilya Bonso kinsa naghinam-hinam nga madala niya mga anak sa beach kinsa board na sa balay. Busa hilabihan nilang lipaya nga pwede na karon ang mga bata ug senior citizens sa Samal. Nagtuumi nga ang kanisang pagawas na mo part ni siya sa ilang pag-develop sa mental wellness. Sobrang po sila tuig na nasa balay. Salamat kami sa atong mga mayor, mga landong mayor nga gitagan og opportunity nga makaadto diri. Halos wa katulog sa ka-excited ang magsuon nga sila si Catherine Diana ug Kendria Don nga mag-beach outing sila. Isip treat nga honor students sila. It's amazing. I really like it because we finally get to go out. Because the Lord gave us this blessing and this opportunity. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.